Maayong adlaw sa tanan, higalag igsuon kumusta? Unsa ka importante higalag igsuon nga atong makatunan ang pagbasa, pagtuon ug pagpamalandong sa pulong sa Dios. Una sa tanan higalag igsuon, this is the preparation for the great battle. Samtang naa pa manggutnan ining kalibutan na higalag igsuon, do na tay gubat, dili physical battle but spiritual battle. Sa ato pa lang daang hunahuna higalag igsuon, hinumduman baya nato, dili tanang mosulod sa atong hunahuna, nakasubay na sa kabubuton sa Dios. Maoy hinungdan nga nagkinahanglan tagiya o gabay nga mao ang pulong sa Dios. Ikaduha, sa atong kasing-kasing higalag igsuon. Kaya ang ato magong kasing-kasing higalag igsuon, malimbungon. Aron dili ta malimbungan higalag igsuon sa adlaw-adlaw nga pag-atake sa kaaway sa Dios nga mao ang diablo. Importante kaayong mabatunan nato ug makatunan ang pulong sa Dios nga mao'y giya adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Ikatulo, katapusan higalag igsuon sa atong mga plano. Usahay baya higalag igsuon nagtuota nga sakto na atong mga plano, mahimuot na ang Dios niini, nindot na ang result niini. Pero sa kaulahian di ay higalag igsuon pagmahay ug kapakyasan. Anday natipas na di ay taglaing dalan. Hinumduman nato higalag igsuon aron dili ta matipas og laing dalan, gamito nato ang mapa. Walay laing mapa, mao ang pulong sa Dios.